Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, sa 11 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ato karong sa ulog ang kapistahan ni San Barnabas. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 7 ngadto sa 13. Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Lakaw kamo og isangyaw nga nagsugod na ang paghari sa Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, pinlui ang mga sanlahon, ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, bulawan, plata, o tumbaga. Ayaw pagdalagbag sa inyong pagpanaw, o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaut sa kalinaw. Pankundili, bakwia ang inyong panghinaot." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.